Ang mga bayot ba sa kuno lang at ba sa gingot mangihi. Oh no. Ay, love. Kalo. Kalo. Hi guys! Welcome to my channel. Ang gagawin namin ngayon ng barkada ay Dabi, anay! Punta kami na kasama ni Binsoy. Medyo mainit ngayon. So, ang gagawin namin ngayon, pinalayas ako ni Binsoy. So, andito na ako. Pupunta kami ngayon sa Barangay Union. Hindi off yun. Sa Tagalog, sibuyas. Hindi girl, yes. Sa Bisaya, Bombay. Indian pala yun, sa Indian. Bombay. Oh, corny. Mga 9 PM na. Sobrang init. Masunog ang maxipil ko doon. Ando na yung barkada ko sa baba. Naghintay. Bagong spot ng Siargao doon sa Pungkay. Pungkay View. Let's go guys, samahan nyo kami. Panty mo nakita. Sexy sa mga chicks. si may uyab ng driver. Tagsita kami. Dapat may helmet ang angkas sa ng driver. Diyos ko, di kami makalapos kay nagsitahan ng helmet. Isara mo helmet. Oh, magbalik ka ko? Ano mayat buhaton ini? Kanira ka mo biyat? Ew. Balik sila kayo magkuha helmet. Magkuyat anay kami sa mga kaiban. Nagkuha ng helmet. Diyos ko. Para sa music sa daw, G. Power Rangers. Power Ranger Black ako. Oh. Guys, nakalahos na kami. Uy, buloy! Oh no! Nakalahos na kagad kami. Ano nakahimtang. Paabot pa naman namo isa kay Iban. Patay. Sana all. Ano, di na ka makahanap ng helmet. Hoy! Hoy! Sa paguna ba? Nakaabot talaga kami sa Barangay Union. Sa Barangay Sibuyas. Nadya rin isa kay broken. Amo nagpanaw si Ja. Nagbuyagan ng uyam. Ako way ako si Silio. Kuan din ako Gismil. Ako sing. Ano ni Joy palit sa gasolina? Gasolina? Sigarilyo. Diri andayan. Lapok mambadya. Entrance free. Na free ra ba dya? Aw fee ba dya? No face mask, no entry. Hoy, social distancing ko no. Hoy nagbantay. May nagbantay, gura. Gura. Hindi kami maka-entrance fee. Pila ini ka step guys? 100. 100 ba dili ka step? Sila 100 ni? 110.
Sakto ka jud nangari tanijo kay dakan mangislim tanijo. Hello, Ja. Way swerte an tagsundan na ng utot. Ini si isa kay baga na ni maho utot. Hello, Ja. Dapat gani ang gagmay na height dili jud hawo jan pagdali-dali. Nakamas ka. Hello, Ja. Naiwan. Sanay na siyang iwanan. Oh no. Anak taghangak. Anak bilbil ini mo kuan. Muhujos. Di gwapo. Di gwapo lang. Oh no. Welcome Union Pungkay View. Diyan madawat ni mo na ayuda. Pila entrance? 120? 120 ra ba siya? Kalaon ko 120. Kahoy ra magsak. Matod ni siya mag-alias kung siya ngayan. Yung patan taghangap. Materyang. Basin text me ton kami lang kung amo ipatangan dito ang contact number. Tani Jo. Lang kung sa mga cute diri kontakon mo ako. Ari ginako kasakit ako mga ini. Kalang ka in face mask. Di man virus. Tagdaya-daya ko ining panty ni nanay kay wala in face mask sa bayay. Oh no. Ang mga may uyabra ang pwede magpicture diri sa heart. Kami kay mga single man magsolo. Kaso way naman imo uyab, di na ka pwede magpicture didon. Dino ako. Sinan si may imo uyab, umanjaw man ko didon. Tabi ar. Good mat pala. Dito ra ko pala oh. Puno kami pero ya pa kami magbayad. Dahil magbayad tani. Taasan ang bayad. Kay nagpicture na ka ya pa daw Dili, Jo, magbayad. pwede. Dapat 150 na. Awi ra ko. pa magsak. Dahil lang duha kami. Amo dun doon. Eh, single ka ang hirap dyan sa mga tiken. No sana all. Ito ka sa tunga. Ito na oo. Kay lami manggod ang tunga. Pajung. Dahil siguro ibalikan na ice cream palita. Kilo ko. Waya ba dya? Male, female. Tag-ihi ako pero oh no. Lang wait diri CR para sa mga bayot. Wait ba kuno CR para sa mga bayot kino. Ani adto ko sa gingot. Ano sa diri gingot? Ang mga bayot ba kuno lang adto ba sa gingot mangihi. Oh no. Dai diri gingot to. Mas gana diri kun sa iba na uyab kay kun hidlawon ka mo mandayagan ra kamo didto. Dai picturean ta ka didto. Picture na video. Ito siya i-board. Oh, ito. Word. Talikod ra. 1, 2, 3. Isa pa. Lahat na sa tapusing. Why wave na udahin siya magkuhan ng surfboard. Kuman ini, barko or swimming pool. Sira lamang. Guys, why tubig ang kuan kay hunas. Nadyan pa dyan mga alas 3 ang taob. Guys, si may hotdog.
Kagutom. May jay hotdog. Jay mo hotdog loy. Yaon. May color. Kuan. Kung maluto-luto na, may itom-itom, nakahilaw-hilaw pa man, puyaan sa taas, brown ang sa ubos. Di kaluon. Araw ba ito paghugong? Ay, love. Kalo. Kalo. So si Tiriang makaiglas. Pwede na. Na. Pero kung tapos siya magsabay. Halo. Pangagwapa o, pang-blooming. Adto na kami manguli. Bye-bye pongkay. Si helmet mo, Che. Hello, ang helmet. Uy, agi ka puli sa helmet. Sa siki. Kung isa ra ka buog hel. Pero kung sa'yo naiiban, helmet. Para sagod sa tiksmit. Tinatanto hawoy kay kuan. Tuntonon. Lamang haway katagutom na. Natagutom na kami. Dapat mag-ignay-ignay diri pagkanaog kay dakan dili makuan, maungad. Ano nga nga tayo sinilas sa sumaka sa bukid. Oh no. Hindihan kami inilibura. Sige lamang. Tagagad sila ng kaon. Tapos na lang sila sigira kay busog pa kuno. Busog sa kain na tagoto. Sige lamang. Magawa pinaido ko. Hala si Bumbong mataghimo man dito ng ido. Boom, pagpakatao na. Ay, salamat si Bumbong na himura tao. Kalaong ko forever sa may mo ido. Hain tasak. Ato di virus mga Nagino ko. Mangaon, hala. Bantay raman. Abusog ka doon kami. Mangaon ko. Magkikawon daw sila. Magkikawon. Klaro rin kay bata pa. Hamin taglaong. Kaya mangkuli mo kung kuan kay way sugaan. Uwing luhaan. Kalun. Baga na face. Adto kuno kami sa boulevard. Mangaon. Aray. Tanggutom gadud sila. Panrakan. Diyan kambal pandisal. Kambal pandisal pero wala lagi diri kambal na pan. Ang siya ko ng kambal na. Sana old. Ito na kami manguli. Bye bye. Ato ta. Bye bye.